El mundo tiene que ver su hermosura con una mirada me voy de aventura. Karon maabot ang mga ito 12. Jadi kanina kaning atong non-biodegradable nga mga waste. So diri ta mo nagtawag nga final testing ato. So atong kuhaon ning mga recyclable kanina sa bago ning mga recyclable. Atong mga lata, mga pit bottle. Kaya gi-segregate na gyud, lata, botilya, plastic bottle. Atong mga masal na mga so ang atong kanto dito sa ubos kaya hulog man na din ang buwan ano yung tawag ko buwan ito basura ng atong ito na buwan nga katong mga metro city na natagpa na kayo mga factory kana mga buwan kana mga plastic mahalin pa man na karton mahalin pa na so ang best ba yun dili naman ta nato buwan kay tapos kay pandre kanang kay bayo kay tapos kayong bulto transport pa na ito, kansya ang buyer. Wala ka tayo banda rin. So, man ang ato lang yung report. Sagol na pa. So, isegregate pa na. Papel. Karton. Mga ligid na buwan. So, tanan di segregate na yun. So, gikan sa kuan, sa household kadaan, sigigit na nato, no? So, katong dito makita niyo kanang itom nga kan, murag basura nga katong biodegradable, katong malata ba? Oh, malata kana diha. Oh. Ang gidala dito. Ato pong malata ito. Lunes, Merkulis, Oh, Biyernes. Wala ibigay. So, kanang kuan. Mo na fertilizer. Kanang mo na residual waste. Non-bio. So, ana ta tuyok ta para makuha ninyo ang kan. Ay, sir, wala. Wala deh. Morning pa deh. Morning dalan nila tayo sa safety diya po ng pero makabot ang gano'n na naman. Shortcut ni kay makita tanan. Bullfield number pa anak lalong kayo. Oh, mo na kanang diha. Ang nagya. Ano yung kan? Nakaano ko sa una. Pinanadagay ko pa sa wallet eh. 1 hectare ang usa ka cell. Actually wala man kunin makuha ng pamilya. Pero kaning sin number 1 nato is sa design ani 1 hectare yung sa open. Wala mga batol. Wala, botilya. Hindi ang shares ng mga plastic, no? Mo na amo ginaparon nga kuan nga. Kana og malimpyo pa pud na dayong tunawon. Pero nami kuan nakit-an bitaw sa kuan. Sa dito sa Lapu-Lapu bitaw sa kuan Cebu. Katong bottle crusher. Mas lami tilya ka. Tilya. Mas lami ang iyang kuan, ang iyang finished product pa mo rin ko bitang people sa mga katong. Sa kuan na ko kondre sa Kihor. Sa Mandawi, katong battling nila. Okay. Okay kadto nito. Sa Kihor. Mani. Mo na siya. Namang ko itana. Napot sa Cebu sa kuan Aryo. Murag grinder. Murag kuan. Nami din na kuan kanang plastic shredder. Shredder pa lang. Pero panakaya siya. Nya. So mo pa na yung mga future plans. Mo pa na. Anyway, kapamanta nga napamanta sa mga 9 years. 9 years pa man. Sa landfill. Wala pa gani kapuno. Wala pa gani. Tayo. 2010. So naa sa mga 50% dugang o 100% ang dugang sa kuan, volume. Kay 3 tons. Mga ni 200 na gani. Kaya gikan sa 3 na himo naman kuan. Kanang labi na kanang 8 to 9. Abot 12. Special occasion ito ang holidays, mga Christmas, kanang pista. Mudubol. Sobra dubol ato nga niyan. Or man ay kuan mga kuan. Forest ang masarang. Kunya. Mo expect ko tag mas kuan ning kuan kaning ma-realize ning hospital o kaning Pure gold. Pure gold.
Mudagan pa gyud ang investor. Di. So mo ni ang ginatawag nga silwan o landfill, no? Residual waste mo na ni. Oh, mo ni siya. So makita ninyo kanang mga baril nga ato gi-install na murag ang tawag nato ng gas bin ba. Gas bin pa kan. Dili malata ni sir. Oh, dili malata. Mo na siya katong mga residual na. Diya man na yung sahon. Wala pa gasugod ba? Sa mga Gamay pa lang. Katong kan, Pag-outing kami. katong blue pa kan. Oo, blue pa. Kitapalan ba di blue nga kapal. Actually, silwan. Silwan. Ito kay natin naman kita mo ato kan. Katong bang sa katong bitaw sa anaerobic. Oh. Dito sa treatment. So ang unsay mo adto dito sa kuan sa anaerobic gikan din eh. Oo. Lagon sa kani. Kita ka nang kuan. Kaning pipe bitaw Luis bulldozer. Kuan ni kabok sira kato na usa na kanang sa ridge bitaw kanang sa kuan. Oo. Kanang sa kaning sa mani-mani. Oo. Duhan di sila. Kaya ato tan-aw na iya flooring ani ko manggod kana bang mag W bag ano. Dili ana. Dili tago. So atong kan kanang nga mga point na din mo nang pinakaubos na kuan duha ka pinakaubos. So tanan nga mga leachit niya di na mo pinkuan mo agi. So mahugas sa siya binagi sa ulan. Mo nang ang atong basura dire makaing nga dili baho kay gasigi siyang gamala. Kay bisag unsa nga kamsag sa atong household bitaw kanang dili madrin bitaw ng iyang duga sa basura, ibabaho. Mo ni siya ato dire gamala ra man ni. Sa ilalom kuno ani di ga ana brog W. W ba? Na pa siya yung mga pipes. Kaya para pag wash out siya sa ulan, adto dito ang dito sa residual. Treatment, kanang butang pipe kanang sa Luis bulldozer no. Kanang isa dire. Ang dabulog ana man kani murag wuling niya dire. Kani. So ang sato nga ani murag ni burot ba? Ana na kani dire na pipe, na corrective pipe ta. So gibangagan nato nagpercurative ba? Ana. So tanan nga mga duga niya di na maagi paingon sa ato treatment. So i-wash na siya sa ulan. Oo. So, kuhan, ang ila daw ang dam pipe dire sa puno o W. Yang storing Yung puring sa alam. Kung mag-W. So kaning mga drums para asa na? para gas bin sa kay naman ni gas nga mo kay develop na siya gas nga yang pag-deteriorate. Oo. Para bitaw anang sa payatas basing gas. Nang peligro nga mo kuan. So kani siya ato nang gisulag boulders kanang tama no. From time to time nga mapuno na siya basura sige taghulog, mapuno na siya maliwil. Pinato na po ng drum pabili na tong boulders. So ang boulders dito ukol-ukol na po na siya. Ukol-ukol. Oh, so dito mo penetrate ang mga gas. So dito siya mutapot. Oh, 9 years niyang kuwantan siguro na. 9 years. So good atong kadiri is 2000 dito gidan 2010. Operation ni siya sa isip sa managed by Sindro. Pero ang construction ani is 2008. Pagka 2010 ito model. Para di na mo aso kuno J. Oh, muna. Boulders na gisulod sa lata sa kanang drum. Pag sakas basura isa ka na putong Ang drum saka ang pabili drum bilin tong boulders butangan na puglaing kuan. So ang katong mga gas dito ra manulod sa boulders o katong mga space nga bakante nila. So dito mo no. So dili mapan. Dili siya mo aso. Para na siya hungaw. Sunog bitaw. Sunog sa walay na walay. Kay mo kait po siya hit no. Oo. Graba, kaingon ka nga kwan. Para ning graba kanang protection ani sa atong liner ka dili ma ba. Oh. Pwede ato gigamit namay daghan duha klase nga liner ato gigamit dire. Kanang bentonite kan Bentonite clay. Oh. Dito sa seal. Na bentonite clay sa silong. Treatment is for atong
highly polyethylene plastic kani kanang clay. Oh. High density to dito. So bentonite ni. So ang kaning graba dire. Picture ni siya nga dili mapan, kanang dili dito Dili mo i-road. Mm. Kunya ang kanang property sa clay, bisa kung saan sa clay ma-expose na sa init, liki man na siya. Mm. So para ato picture nga dili ma-problem na sa yang kuan takot niya dili magliki ato ning lining nga balas Mm. balas na bye-bye na continue. Ano ba ito pictures? Arne. Ini, re. So iro. Gawin sa wala, kita nang Kaon ba? Oh, gikan tos na ato lagi gani kung gusto na ato. Talaga. walay baho. Ngampog to siya nga basurahan mo sa bayawan wala baho. Di mo na. Katong 2017. Katong 2017, Oh. giheld tong kuan, katong One Visayas Jamboree, Oh. di ba? Oo. Dali daw. Nabita nagjampure diri diri sulod. Di na apil din na, Mm. mga campsite na din ha. Mm, Pero gimo dili tong lang campsite. hindi ang mga bata kay Bagyo to. Oh, gibagyo man. So kana din na kuan, mo nang area din na ga baligya mga pagkaon kanang Mm. ipilipil. Dito sila nag-jamboree. Ha? Mm. Anak ka to. Ganun dito sila nag-jamboree sa Basurahan. Ang kana may to. basurahan. Ang kana to ma'am kay Pulmiro, gikaw gito nga Dios Bayawan. Asa lapit ang campsite na nasa basurahan. Kita ko yun sa video sir kang si John Cyril ang nag-storya. Oo. Daghan reaksyon. Morning what? Kuan wastewater treatment. Wastewater Ang treatment. mga duga, Oh. Ang mga duga diri. Sa atong kuan, kining atong residual, dili malatang ako no. So, motong atong sabi ni mga katong duha ka pipe niya, duha ka kuan. Oh. Paingon na diri. So gikan dito ang usa, mukunik na diri paingon na sa atong lagon. Mm. So gikan sa lagon, paingon na po na diri sa kanang aerobic kanang upat ka kuan. Upat ka Open nga facilities. So open lagon, open kuning aerobic siya pressure water. So whereas kaning kuan anaerobic, kaning siyam ka kwarto, kaning close, gikan po na sa atong shifted nga waste, atong gikan CR. Mm. So gikan dito sa digester tank atong i-release tong mga kuan, tong mga sludge. So ang iyang duga paingon na diri Sa anaerobic. dayon maagir nag aerobic, Mm. then dito na sa wetland. So mga ilang final treatment yun. Pag wetland, yung pag treated na tong tubig to dito. Oo. So mafilter to ug makuha na kanang gamot man na kusog Mm. ano. Nya katong tubig dito asa man pud gamiton? Katong tubig dito sa wetland i-release na po na diri sa kuan. Paingon na po na dito sa monitoring pan kato. Oo. Kato. Dayon asa naman ihatag Paingon na? sa creek. Paingon sa creek. So limpyo na siya nga madto sa creek. Oo, kanang kuan na siya, kanang munang gi kapasar na siya sa C3 label nga kuan sa dinar. Mm. Nga para agriculture, para animal kuan, Mm. para dili na siya GK sir no. So dili na sa hasag. dili na siya wala na hazard. Wala na dili na makakontaminate ba Mm. Wala na contaminants actually. Oo, sa groundwater nato. So free na siya ang mukha nito. Bisa pag mainom siya sa hayop. Oo. Kuya umabot sa Mm. dagat. So Mm. kuan So wala si kuya bisag maabot sa dagat. Ga kamuta kanang ga kuha ta og Sampol. atong wastewater sample ato ginadala sa Bacolod kay only Bacolod man koy may credit bitaw nga mo analyze og mayon ani. Credited siya. Maka-present na kapod siya sa DNR. Mm. So gakwan ta din na ato talo Bacolod. Para sa monitoring. Oo. Pag analyze o yang kuan. Mm. Ang pila man upat man ka parameter mo ginako nato kanang yang pH level, Mm. yang PSS kanang total solid suspension, Mm. DOD, o kanang DO kanang oxygen. Mm. So natay label nga ginakuan po sa DNR nga. So far la pa man puy kuan ang DNR. Pasado. Oh, nga ay bayawan kuan mo. So mo ni siya. Mm. So treated siya daan. So kani, mo ni siya. Mm. Atong gigamit diri nga kani gamit nato dito kan neither nato di gamit katong HDPE no kay kita ka kanang murag plastic ikom. Ah. So nang liner nato gamit.
Whereas dire, kuan ka ng clay liner. Clay liner. Oh. So sa property sa clay, manang gitawag ma-expose sa init, liki mo na siya basta clay. So atong gi-prevent na niya permeability nga magtapot na siya. So dili ato siya gi-keep sa adlaw. So munang gibutangan. Munang gibutangan nato og katong balas pa nga kuan, katong pino. Balas pa rin. Oh, Ang pino. balas kay mo ulan na mairod man to. So gibutangan na po dog. Gibutangan na po graba na to. Graba. So mo na iyang kuan. So una kining Liner. ang iyang liner kining Clay, bentonite bentonite clay. Sunod balas balas nga nga kuan dayon. Tung kuan balas nga kuan gyud katong pino. pino. Oo. Sunod ang kana ng Kaning kuan graba. graba. Oh, bugnay. Oh, bugnay wine. Mo man na. Oh. Oh, wala. Na may gagahimos bayawan. Si Kisaman. Ah. Executive Secretary sa una, sinong Lindo? Oh, Pwede kanon ni sir? Oo. galing ka aslo ni. Aslom-aslom pa ni siya. Ginakuan man ni siya. Gina-ferment pa man ni. Para himuon siyang bugnay wine. Ang gwapo ani ko tong pangyod. Kadumdum ko niya kaya dala man ni siya gikan sa Nueva Ecija. Ano yung ngalan? Bugnay? Oh, bugnay. Bugnay tree. There is Mm. kuan, Bayawan City Sanitary Landfill na halay tanom rin, Bugnay. Pwede ra mo dito niyo kaon. Mo ni ginahimong wine, bugnay wine. Sa may bisita kanan. May mga bisita dire. Mm. Nagkan sila kan sa gud puno ng bandiri nga kanang mga NGO na Mm. sa dito ka. Kanang uban mag kuan ko dito, uban dire. Dito sa mga bunga po. Kini dalakit man eh. Asa? Kini. Abog na gyapon. Mura magdalakit og dahon sa. Nay tuod. Ituod. O kini murag dalakit og dahon. Nara ang katong pinaka yung picture. Oh. One aerial view sa atong sanitary 27 hectares. 27.4. 27.4. So, makita na to, well, kani, kung atong kata, sa iyang region, natay 7 to 12, no? Mm. So, pila ni siya ka 7. Unom. No. So, karon na pa dire, number 1, 7. Dalwan. Oh. So, ug mapuno ni siya, kabantay kagaangat ang atong deliver atong stock na to, atong loading. Mm. So, dili ta nga side mo na puno. Mm. So, pag puno ani diri nga side, mo kalo ta dire Mm. para i-close yun na to, close. Ah, kuan siya. Kubiran. Kubiran siya. So, well kabiring ta. Ah. So, mag-cover tanig mga, nasa mga 1 meter siguro. Mm. So, ato kubiran ni siya. So, ga-excavate ta, preparation for the next sale. Ga-close ko ta dire. Kaon mo ka? Partially, ga-close ko ta. partial. Close ani. Pag totally close, ready na po ni ang Next. Ikas. next sale na to sa akin. Sabi siya kanya po na ni. So, makita na to, dire nga portion, mo running gi ko na to. So, ato kanon ni siya is mga, kay kani ikaw man ni siya. Ug bayawan alone katong sa atong unang dita sa basura dire maabot man siya mga 30 years. Kani siya sir? 30 years. Oh, katong sa bayawan. Murag wala na Dili, siya. Bayawan alone. sa bayawan na sa una pa nga dita. Pero karon na natay Mm. Friends. Kusog na, kakakusog na. Oh. Mariares na atong hospital. Natay Unya og hospital. mag-integrate ang magkuan ang bayon, Metro Bayawan sa Basay og Correct. Santa. Bayawan gani gasugo nagkuan dire. Labay dire. Ang unsa sir? Basay. Basay. Bayawan. Ang EDC katong pinusi sa una, di na pagalabay. Labay eh. Oh. Mm. So with a tipping fee nga 1 peso per kilo. So 1,000 per ton. Ah, Ano na ilang kan? Ang San Jose, Sibulan. Mm. dire. Oh, pirmahan na po muwa. Pero wala pa ka-deliver dire. Laba. Pero ang dumagiti ko dire mo kuno. Oh, dumakiti wala may kwan kay according to me dili na mo idinalo ni. That's why nga pero mga agit tag beverage kay wala man ang inang na. Inang wala, inang. Kwan kay Pag- pag na una tao din di palkan sila magyud pero ug magkiluhay di man good side ana pirma na siya. Oh, pero kung may nga magpirtrack timbang mo na sa mga tao. Na may area ang bayawan. So, ang dumagiti, kung po sila nga dili ko na mo labay. Mm. Wala na yung problema o gan kay is nga
ka mo po na sa kwan. So inyong estimate na ito na 30 years na siya. 30 years sa Bayon alone. Oh. Per cell, no? Per cell, oh. So kani magod Pila ka cell unom. kani bang kwan kaning kwan niya berm. So gikan ani pa kwan ka pa offset ka inward ka gikan anang iyang edge 1 meter mukang kanina para 1 meter para dito na kamusugod nga murag imo bang volcanic ang iyang kwan. Iyan na ba? So mataas pa ni siya. So, Sa iyang depth sa kwan sa atong seal. Kung pila niya, actually sa iyang plano ani is 7 meters man niya kay panahon sa construction ani nakakita naman mi og atong murag bato ba nga dili ang ngayon kon makita may mga bato. Di na mga kwan ang mga kwan. So nakuha na siya mga 6.8. So mag 6.8 so bisag pag mga 1 na pa na butatag mga 3.4 meters gikan ani yang top. Muri sa apa na siya. So pila nang kuan na. Dagan-dagan pa nga tuig. Ana pata pero kuan na hinay na kaya to kan ba. Ano na kuan ba? Retire. Ato mga siguro mga apo na to ani mga engineer na po nga mo develop mo na ani nga mga technology. Dito. Auto payment na po na naka-tie up sa water district ang payment sa sludging aning Sa kato sa kuan. 20 Kung ginakuha mo ni 30, 20, 20, 25 to Kuan ka nang mo suyop no? 30. Depende sa ganoon oh. Ano po yan? Ang dumagite, wala ka dire. wala. Gahan ko ano. Naman po sa mga balay-balay, sir, no? Every 4 years suyupan. Ginatsuyupan man. Pero before 4 years nga na schedule ka, so di na kang bayad na po og special panin request nimo nga mo. Ako pangutan na sir ba? Pag tapon ani niya gikan sa katong cell number 2 na ganito, Oo. wala na siya balik Ang kanang mga plastic. makubira na siya. So, para sa gapon kasi. Nasa lalo na. Muna atong gikubira ng kwan para Pero what if Di siya malata. katong dili siya malata? What if tabunan na siya? Pero kung purso ang katong plano nga mag-recycle, Oo. so mas madugay siya nga Mas madugay, Kaya inaan na may i-recycle. So kato ilang plano nga maghimo sila katong plastic nga chairs mo inana. Oo. Mm. Actually, So kung walay tabunan nga. may tabo to, wa tay matabunan nga kuan. anay gamay ko katong mga pampers diaper. Kato mga pampers diaper. So mo lang toy mahibilin. Oo, mo lang to mga kwan, mga sanilas. Pero kwan, actually sa amo gani nga kwan, yan ang ginatawag nga back bito. Katong kwan nami kwan. Gagama. Nang atong plastic shredder oh. Mo ni ang kwan dito og makita kamo ron makita na to na siya. So kani kabantay ka anong mga kwan nga kamo og pamita sa online instead nga kwan kaya mas rapo sinaw kayo magbugas. Limpyo na kayo o shredded na unya, putol na, na-cut na ba? Unya gagama pud mi og kwan. Asa tong among kwan diri nga sa amo kan ba gama mi masitira bitaw. Ay asa na. Pero Sa kuan kanang iris ndak bitaw. gablag na siya. Diyan siya sa iya. Wala rin gapon siya yata. So ari una ang katong sa katong unsay tawag anang gikan sa septic tank dire. Oh, di na sulod sa kwan register. Register. Munay gitawag register. Oh, register tank. Dayong drying beds, Drying beds. Dayon. lagun. Oh, atong i-capture na to ang kwan katong mga sulod bitaw nga hugos tao. Kato mo ng mga itong na bagong sa ginabunta. Dayon, ang iyang tubig na madrid na siya. Kay ang iyang manggug ka na ni murag tangkal na sa baboy ba? Ang iyang flooring simento. Pero elevated ang dito dapit. So ato na butangan og graba, pareho pud ani ba? Pagkahuman, butangan na pud og balas. Na bali man ni siya diri. Ang diri balas una din graba. Ang diri graba din balas. So pag plus nato sa katong sa septic nga west, ang katong pugaw tao mabilis taas ang madrin ang Maday ang tubig. So paingon na po na dito sa payong gap dito. pero pa no.
Ha? Hmm. Daghan ka na diri kanang mga langga maghapon kana. So mo nang kuan nga. Dali ko. Nagkantay ko. Kanang maghapon diri daghan kay mga langgam diri katong mga punay mga kuan. Daghan kana mo ang kapangaw lagi ba? Ano pa tadi ako eh? Kapayas niyo. Agi tadi ko sa boss kay makita Ah, nato oh. atong intro para makita ni. Gusto may comment atong kang siren, no? Dun siren. Sa iyang video. Sa iyang nag-explain mo sa ano. Oh. Wala ko pa sa yang. Naman sa Iwan mo sa biro. Oh, sapan. Abra, puro man under wala may mga negative. Gani kay karon wag nakita ang ladring. Basurahan ko ng mga baho. Na, ito lang. Pero kanong wala may langaw. Actually, may langaw mo ato diri. Kaya ano yung kanan. Pero kung tuloy sa kanan, pero punas na. Tanawa na inyo. So dire. Oh. Ano siya? Unsa man CR? Kasi si Anay kay ano yung nagpayo mo si CR kay Hmm. Hmm. wala pa na dito kay pa Malayo pa mo balik dito. layo pa. Oh, lang. May lagi kay Hmm. So dire yabo. nagamaan mo mga Katong sa septic. Mo na sa septic. Okay. Hmm. So dire bo. Hmm. Yung mga istats niya. dito na ra, nay litson. May ice cream, Kompleto. may kalamunggay, Hmm. Ginamos. Oo. all in one. Tanan nga rice kompleto, brown rice, red rice, black rice na. So diri siya mo padulong. Oh, diri. So ang tubig ani mo ni ayang solid nga kwan. Dayon. Ang iyang tubig ani madin tubos sa iro ang tubig. So asa man siya mo una nga asa man siya ani nga pan una. Depende sa kwan og asang loaded. Ani ron kay na may giuna na kwan diri. Mm. Diri na pud sila na mo gapon. So diri sulod. So pag harvest ani kanina pud ang sudan. Nya asa man punta ang waste ani sa mga Ang kanang iyang tubig kabigan. oh. Ano ni amo ning gisagol sa una sa ban? Basura ba? Mm. Kunya kay tungod sa iyang pagka-human waste bitaw. Mm. So daghan sa kwan og mga katong Oh. kulay. Oh, ikulay. Wala na Eh, nila. yung siya Actually, ang toxin. kulay, dali ra pa na ikuan mo kay ibula dili mo na labi na katong mga solar dryer. Mm. Matera man siya. Pero ang plano ni Mayor Saranya ni sa una, ikuan na siya sa mga non-fruit bearing trees. Like kanang mga rubber tree, pwede siya nimo ikuan. Fertilize. Oh. Pero okay na mo sa saging na pod. Dili lang ato mga dili. Kanang mga vegetable bitaw nga mag-direct ang iyang consumption nimo mga salad. Ay, Mm. Ang saging man gud gamot pa, bunga, wala pwede pa. So kana muna na ibaybag By product oh, first. mo na yung sa FMU po ni among ginakuan deliver FMU kanang forest Forest management management, oh. unit nga kwan. para sa ilahang reforestation, Reforestation. reforestation project, tree planting. Pulo. Tree planting. Mm. Naada diri si yung siren na kaya wala na sa admin. Sa kwan na ba na siya sa Media Bureau? Nana ko siya sa Media Bureau. Kan man ni kay kanila namo ni among mga tires ko pa. Mga one tires ko pa. Mm. Ito mga panapon mga tayo dito. Oh. So walay buyer. Okay. Mm. Ang kana nahugasan na limpyo na o segregated. Oh. Pwede ka na Ang kini nung sa mo ni.
Kuan ang sa kaning sa market ni kuan kanang sa ilang kuan ito. Sa kanal. Oh, dili sa Mga isda. oh. Mm. Muna mga himbis man ang mga Mga himbis. Gina kuan na lang kay muklag man ito sa kuan. Payat Mm. Muna amo lang kuan dili lang. Himbis from the market. Mm. Dito ba sa atong aerobic pan dito sa kuan market? Oo. Plastic. Mm. Bottles. So, ag tubig diya sa itsas. Ayun dire. Oh, ang dito ni sa sale ni. Mm. Kani nga tubig nga Mm. tumagon. Dayon. Ang katong sa septic sa kanang sa digestive tank nato. Oh. Ato dito sa kuan. Sa pikas. Kini kay gikan ni sa septic. Oh. Dito sa kwan sa sa ni cell 1. Paingon din eh. Dayon sa may under construction. Expansion ni sa kuan nato. Kaning sa wetland. Wetland. So morning na kuan siya kay walay ni coat nga bilir aning liner. Mm. Kay kuan na siya PPE liner. Mm. So morning gi kuan na lang namo nga as engineer man katrabaho ani. Mm. Finishing na lang siya kuan para kuan. Oh. Oh, camping. Okay, 27 hectares biya. Twenty-seven. 27.4. 27.4. Sanitary landscape. Kanina wala iba ka man eh. Kumhan. Oh, subuhan. Lagi sa ni katuban sa una. Oh. Gumis man eh. Gipalit Gomez. siya sa katong kagulas sa katuban. Mm. Actually na focus man gani. Bangko ba? Mm. Oh. Mo ni mga una lang ni mga stock natin sa katong malata ang basura. Mm. Himo nang no yuta. Mo na cycle dai ba. Mm. Dili na gani mo da uban ang pan para pan. Di lagi siya dauban. Oh. Mm. Kita ka sa mga Pero napagyapo yung mga nabilin nga kuan. mga plastic na kano. Mm. May ibang asunduan mo. Kay sagulan pagyapon. Oo. No, mga sako. Okay ra ang Tang dito nga katong bin nga katong brad net nga for plastic bottle undi ay plastic wrapper okay ra ang di malata masagol sa ang malata masagol sa di malata. Kay murag madala ra. Pero kanang malata unya sagulan nimo di malata pastilan. Mga migratory birds tayo. Yo, libot-libot aning ano. So mo ni siya no. Kana ipagi ng pasis dito katong kayagan. So ayagon gyud na wala na Ayagon. kuha na po ng mga plastic. Kuha ng mga plastic na pod. yung spot pa din sir. Limpyo siya ba? Limpyo siya ba ayagon agi siya shifter. Oo. Kanina yung mga bonder eh. Mga pundo-pundo Oh, kanang malata nga basura. So gikan sa household malata ni kani mga old stock na ni mga katong mga 3 to 1 year kapinan siya nga basura. So makita nato nga murag nahimo na siya ni yuta no. Pag kana ni ato na po ning harbison dato dito sa MRF sa malata. Pan nga process. Ato ning ayagon ang katong tayo niya katong pino ato ipakaon sa water. Muna gitawag nga vermi composting. So ang katong dagkong particles ibalik na po dire. Sa mga sangat kahoy nang ibalik to dire para Malata na pod. malata na pod. Tungod na siya nga katumayan na siya nga kwan, organic ang kwan. Nya makuha po ning mga plastic-plastic nga bilin. Dito na po na ilabay
Ilaba dito na po sa sil padulong. Limpyo, bali limpyuhan. Ang kanang dahil sa Manila dahil sa kuan. Sa Pampanga. Kana mga malata, kutson, mga kutson nga lata na. Oh. Pila to sir? 1 piso per kilo na? Oh. 1 piso per kilo. Aw. 1 piso per kilo. Ang kilo din sa bayawan ha sa Kondere is sticker system. Ah, sticker. So sa kasako nga sa simento, balag unsa ang katumpak siya. Ah. This in the world. Kung katong nasako po ng dagko na, isubilit na siya pa katong sa page, natag 3 kilos. Oh, tulo na ka, kuan tulo ka sticker. Sa kastab. No. Kanawa ng amuti nga. Oh, patong na. Mali kamukaw. Oh, kapayas. Una madugay na makuan, kanaabtan nagpila ka. Pila ni kamas ang amuti unon? May tag Mga 4 months, oh. wow, dago kay unod. Ano dai? Wala na mga tao naman diri. Oh. No. Okay lang. Mo na siya. Ay nabuhi gid. Pero tanong naman ang motor ay nga pero di na. Kay kuan naman na, oh. Fertile good kayo. Yumos man, yumos naman na. Yumos naman na. Kani oh. Sawa na ato ning kilabayan ko. Kato malataw tanawa nang karon suga ka. Buka sa gabi. Wait, tanawag ko. Gabi. Oh. Kani Kay kuan man gilabayan man malata sa una. Bati ba? lubati oh. Nagbati oh. Na, tambok kayo. Mag-farming diri palibot sa Oh. Gamay ra kay ning gamay ra kay sample. No. Ito dalon sa atong kuma. Atong mga farm waste bitaw. So may katong iyang setaw kana. Hal, rice hals. Oh. Sam niya ang katong kani. Mm. Katong salin bitaw sa treasure. Okay. Oh. Hindi lang ito dauban. Ba? Bito. Kay Ang ginahimo ato sa rice hulls ginakarbonize usa. oh, carbonized para kan. Ginakarbonize kay para mawala ang iyahang katong unsa ning komposisyon niya. Sa gani gabi ang bisol. Bisol. Kay Kana sa katubhan nato. Kanang nato kanang dasa bitaw. Dito to dauban. Galing kay. Ang apa mo ng tao na katong na kay streader ba sa imong kan ba. Pag man mo tapas. Pag mo streader. I-chop niya mo I-chop. mga dasa para di makuan. Kay mo dauban. Wana. ang kana sa tubo di mo kung tana daangay dauban. Wa ra may palaton mo gina. Wala ko nang na. Kabantay ka ni. Ipalata ni mo na wala pa gud na imong tubo nga sagbot. Kabantay ka ni. GPS na. Nga naman to siya yung mag-seeder sa iyang farm. Kanang sa pagtigawon. Oo. Kabantay ka na nga. Chapon niyang kwan. Lamit ato nga mo nagipalit ni kwan. Ni Niyo ba? Paliton mo niya. Nga mga kwan. Dakan ang bunga. Kani market yun sa niya. Kani pang kalabasa. Biso ra ba na natulog eh. Oo. Wala ra pa napadyan eh. Tanawa. Ani, kuha na gyud ni siya. Sample na gyud ni siya sa kuhaan kanang permaculture ba, permaculture. Sa nitubo diha, alam mo na. Kanang liso itsama. Sa giumol kag pupo. Masig hilaw pa? Kani di man tamis lang naning. Ako na tayo. Gulang-gulang, yung gulang-gulang. Kan ba kanang
Sinuruyan. Yan, ikan ba? Paborito Wala pero sa man. luma ang kalbasa. Oh. Gagmayra. Sige ra. Pero perte ka green. Pero basig wala pa na siya mahinog ya. Wala pa na siya mahinog. Di man hinog-hinog ng Panani gulang man ug pan. Ana ako no sa kuko. Parisan nig manok niya. Asa man panani? Kung dulot. Amo tulot oh. Oh, dulot. Aw, pwede na na. Good siya ka pe. Opo. Sinuruyan ba ko eh? Lingod-lingod ko siya ba? Kaya di ko kunin magulang po kaya tuloy kay pagka alas 4 ani. Oh. Pero mga tao na puro na pagkira na bukan. Sa una na ako marang ka ba? Sagot ora. Nga na kapag hapon bantay to para ako man ni mao ang humot ug marang ang ako na din sa marang. Muna ko posting kan. Oh, composting. Oh, ari na yung compost. Muna ko posting. Muna niyo baligya. Ha? Oh, Oh, kanang 185 per one. 1 per bag. Per bag. May balin to 50 kg. Per 50 kilo. Mga to welt tong gabel. Itong gubunto bitaw ng kwan. Ito Mm, parang inayang na. Kana inayag na na. Muna ipakaw sa kwan. Wati. Nay vermiculture dire. Sa dire. Anay wati gid dire. May mga pa rin. Ah. So vermicast na lang na. Oh, kana sa sako ra bermitas mo. Vermicast na lang na sa sako. Kini vermicast na ni. Di pa. Di ka man. Agi ka ni dito. Yung transfer dire. Muna siya ready for harvest niya siya. Mm. Ang ato gihimo na to ni siya. Mm. Para ato ikat ang worm na muna kan worm. Oh. So ang kuan ani, Ay igor kanang ang mesh niya igor makasunod ang worm. Kaya ato mas babaw mong muta eh. oo. Dili kan. Kani siya ready for harvest niya siya. Mm. Kita ani muna siya nga murag flat na siya. Mm. Di ka na ani. Mm. So pagkakaon na to murag volcanic ang iyang mga tutoy. Oh. So pagka flat na niya na, consider na siya nga murag kaon na sa wati. Oo. So maingon na siya na flat. Oo. So karang pag ayag na nato dili kayo kanang mastis ang wati. Mm. Ato na butangan screen. Oo. Butangan pagkaon babaw. Mm. Di ang wati magtaas. Ah. Pagka na nimo, koy ang wati. Koy kang wate. Oh. Na imo nang i-repeat na kuan. Mm. Giyon nimo nagkuan hantod nga murag wa na kayo wati. Mm. So, usa nimo harbison. Kana. Na kuan ni wati dong sat. Oh, bisa pa ngayon. Nabok na. Kasi nga. Kalabasa na mabutan ba? Kalabasa ni turok. Kanang inyong gikuan ang Ayun iso yun. na ilang i. Mm. Tambok dire mo ning matundok na. Tambok kaning kayo. Yumos mo ko ng kuan Kani mo vermi. ning cast na ni siya. Composting ni dire. Ito dito ang kuan na product. Kini composting area pa ni. So dire na ni, ini. Mo na ni. Cast na ni. Cast ko na. So mo na ni. Mo na ni vermicast. Tama rin sinabi. Oh, mo na ni ang para ibutan sa ako. So, kamo guys, kailangan na upuan Humus. pang garden, humus, isa ka lang humus. Yung soil mo na. Vermicast. 185 kilo, 50 kilos yung sa. 185 per 50 kilo.
Open market ang kasi. Ito dito. Gikan dito sa window. Dire pa ay. Ang pino dire. Hindi ka na po na. Ako. Iniwa na ito mga Para dili siya masagol sa nagpapang basura. Yung karton. May pang karton o yung magbalay. Kana mga papel. Ano yung malit brother? Oh, kanang papel amo pa nang gikan. Sa una amo ra nang gikan ra. Mm. Pero na ini adto diri nga mupalit sila. So, ano ko bitigom ko ikan. Sila ako mo. Ambil dito sa kan. Kini nga po ni suruyo nimo. No. Hindi nga oy 27 hektaryas. So pagani ini ito pa dito. Kung pagani ma-utilize tanan. Storage sa ligid diri man. Pero ko ta kan lamok. Mga tao. Wala ko gani, mo burning mo ta diri. Maduwi ra po mga tao bang daghan lamok ko dito. Hindi mo kada ba. Tao mo pero kana. Karon gid. Biyaan. Kung napandito ang ilang ligid kay naulan na ato paggabi wala sa kabalong ang katong ilang fire nga ligid nga kuan. Ni decline na ba? Humok nga yuta dito ni punta sa ilang daob. Ano sunog na diri ang kuan? Botilya. Hello, morning. So, anhin na ang kuan. Oh, dito, weekend dito sa Windro. Dito dalang sa kan. Sa di malata ni. Malata. Asa malata? Asa malata deh. Sa composting, kabate. Gi kuha oh. May mga kahoy-kahoy pa. Hapon. Hapon sa mga Boy Scout. Awan eh. Mo tong ka sa Windro, kato nalata. So api pagi diri. Ay, okay ra? Okay. Direwe daw, kita nimo. Makita nimo tong yabo. Sondag ko dinhi. Asa na mo puni dadon? Balik ka ba dito? Balik dito para pa donut tapod. Oo. Kato mga buko-buko. So kana is dire segregation tagyapon ni. Akin na kanang mga kwan. Mga bukog, mga kahoy. Kini pang daob ni uban. Dato ito, ilang sa makan ito. Segregate yun sa mga dagko. Wala, dagana po eh. Gabutan pa dito.
Bako man balik na po dito. Padunot na po. Oh. Ang plastic balik sa siluan. Thank you. Salamat. Ang katong mga botilya nga gikuan, galing. Wala pa tayo kan. Wala pa to. Botilya kan sa plastic. Amo ni sa plastic katong gito. Plastic ito to. So mo na yan sa plastic. Oh, ano ni ang kan? Kini oh, mo na yung produkto. Gapo ni baton ulan mo. Kini ba? Balikan ni. Ha? Plastic niya. Mga plastic na yung gi-kuha na ni. Saan plastic? Shred. Gi-shred na ni. Ah, kaning Yung mga plastic bottles, oh. kinani nga plastic. Pili kaya po ng mga dikulo, pili na ito makuhan kay kunan tag tao nga mo kan. Kani ato. Anyway, gamay lang po natong pili. So mo na yan ba? Ang capacity ani mo rag na sa mga pila ka kilo ang per hour. Pila ka na. Makapan og mga 30 kilos. So mo na shredding machine. Dili ko mga 55 kilos kay ang plastic. Daghang plastic, hindi man pud plastic ko. Mm. 5 kilos. Kaya ang kan. Gamay ra kayo. Kung gusto ko tamo kan ning gamata ning dako, dako ko nga makina Mm. para ato good almost zero waste ta. Mm. Tanang mga light plastic. So, ini murag sample. Ma-recycle, cellophane. Dutan kay na siya og plastic nga matukan. Oh. So gamay ra gud siya, di ba? So may mo nga para ra gud nga atong ikono ng atong kuan. Gamay siya dimugmugan. Gamay. Muna sa no? Kaning plastic. Oh, kana yung mga plastics kini. Mga cellophanes dire. Basta dili di color. Okay niya po sa Oh, ang di color lain na pod. okay na may mga properties sa decolor nga ang atong kuan ani sa France pa gud ani gagama mi og kuan katong nga tawag nga katong flower pot bitaw nga Ito Ah, sa sitira. office Sitira. tayo, sa sentro. kita mo dito sindro. Sentro daghang mga recycled So item. kani bitaw kabate ka ang plastic nga murag pumil siya Mm. nga imo biraw na murag kinat ba. Mm. Mo na say ma-qualify na siya para ito na siya kanang murag i-melt na to. Mm. Ito na to kan. Nakagama mi ani sa kwan. Nawala ganit sa picture doon na kan mura na nag-iiri sa video. Pero magantay ko yan, ating take product dito sa sentro nga Oh. for livelihood. Muna ang plastic. Then ang finished product. Wala. Narami. Umulan. Ano produkto sa mga plastic na to? So, hindi na ipa sa pilo. Pwede ka rin? Oo, pwede. Ay, ato ni i-pagignet na to. I-pagignet na to. Magi sa auto itong bundi. Kung sa atong kuhan. So, kami kagaman na nito itong masitiran. Pero wala ko ginamo na pambitaw na fines ang ating mga Mm. product kay sa tayo pa natin nga knowledge ko na panado si Joey diba? Okay na. Ano kayo na good sa atong Yan mas kami ang produkto sa kan katong kagama mi kan. Kagama mi masitira kami kay iyo ni wala ka dili siya Hindi sa mga pambarot. Okay, bigyan natin ito. Dili para na masitira ng orange kita sa atong kaya. Pero ang auto plastic na kami, ang iban, ganun siya. Galing kay wala ang ginama na kilo pa. basta guan sa ubang mga LGU or city maka una-una sila ginani nga process mo kita palit lang machine nga mo shred sa plastic. Sige. Oh, now. Parol. Oh, sige, shortcut ta. Oh. Oyok man. Shortcut ta, shortcut. First stage. Oh. Oh. Dire siya Oh. Oh, Gikan sa weighing diya. Oh, segregation. mo nang kuan si MRF, Central Material Recovery Facilities. Mm. Sa nakuan siya sa non-bio.
Kani, kumari po nito sa bayo. Non-bio. Ang bayo. So, ang makita nato diri ron kuan mo ning residual waste na. Non-biodegradable, dire biodegradable. Non-decompose. Yung pagkuha sa basura, adlaw yun. Oh. Nay anlaw sa collection sa Lunes, Miyerkules, Biyernes kaning biodegradable. Martes, Sabado. Webes, ug Sabado. Sa una, Martes ug Sabado raman Oh. to. Kay rest day man karon na natay kano sa ina. Ang Webes, di ba special waste? Wala na to mga special waste. Oh, apil na kwan. Every first kwan ng special waste na to. Every first Thursday. Every first Thursday. Oh, unya ang kwan. Oh, first or last. Ana basta kay kwan na siya. And then sa una kwan na siya murag ilang rest day, murag recondition sa ilang mga unit. Karon wala murag nanay mga backlog nga kanang kina. Di ra lagi ni agi para shortcut. Gamay ra bang angaton? Drinking water, palit na drinking water tayo. Ihaw ka. Drinking water day na ibaligya day. Kuan naman. Wala na yan. Oh, mainom ka? Ging. Sorry, ganaan na kami dito. Relax kayo, baso. Oh. Ikaw ka. Magod ni. Asa to kuy. Hindi ko beto ang gisunod. Wala mo. Ina, sa palarian na. Tubig ko eh. Ina, sa. Ako ang bayaran. Okay na. Zero. Okay na to. Ina to. Okay na to. Ang kinin ng tubig. Ako na yung vlog. Pila to? 6. Oh, imo ni kay ako ikuha na. Yes, sir. Dili na ko mangayo. Salamat Naging- sa kakakuyan. Hmm. Ay. Pero Oh. tayo nga na ang sahib pa ng landfill sa Ah. Sanitary land. Karo mo kumantay diri sa sanitary landfill na ay tindahan. So, tindahan. Mini lang, mini. Mini tindahan, oh. Yeah, pwede mo mangape, pwede mo uminom tubig. Pila yung tubig tayo? 1 peso? 1 Oo. peso. 1 peso per glass. Dayon, kung mo anhe mo dire, pila yung entrance eh? 1 piso per glass. Oh, pasok ko. entrance, Noy? Pa, o saan na nanay? 60 sa... Ang entrance na to, kung pag di lang senior, 40. Pareha na to, mga edad na to, 40. Sa admission na na dyan, sa mga may Ika-upat na eh. Pilang baso day? Piso? Ang gikanan na dito sa kuan? Dili nga tubig ba? Gikan sa lagon. lagi kalubasa. Ang itaon na ninyo si Kuya sa to. Sanoy. Nonoy hoyoy. Dati. Sa English na, Arthur Breeze. Sila, sir. 4. Sila, sir. Thank you very much. Ako yun kan. Kay sa transaction at sa Siya may in charge din. Bayawan City West Management and Economic Center. Muna yung BCW. Kaya nanapag. Yan pa. Ako dito, tinapyan. Dagko kini tinapyan dito. Alayo-layo pa. Ikan sa Bayawan, mga almost 2.8 kilometers. Uphill. Uy, wala uy. Aw, gikan. Ikan ang Bayawan.
Oh, no. Wala. Ang gikan sa crossing pinya-pinyahan, pasulod. Pasulod. Mga Dos-otso. dos. Sila sa ano? Oo, nasa Full package ba? O full package to? Kahit ko kayo kung Pagkala po ang dirigwi ka ng drone plate. Murag, Raider, katong puti o katong ito Kaya matrapya. Ah. kung dili mayo ang panahon, naragla po isda. Oo. Ano yung Kwan City na ba? Di, sa katulapod. Sa katulapod. 80, 40, 40, ay, 260 ka pesos pa yan. Hindi kung sa panidirin pag-arena mo, wala ka. 2009 ay Nikiperlas kami rin si Jud. Sa Irel. oh. Kapil kag pipangti sa na dire. Oo, sa Danapa. Dire. Danapa. Dire wala na siya kapil dire. Dire nga. Danapa ra to yan apilan. Dan apa puro ng maring ko na. Murag napoy project si Mayor nga ni Pirmanas nagmuwa katong Noah's Ark sa tong kan. Katumukan nito mga katong oh. Katong kuan Ako nilang nga mga zipline. Oh, oh. Dayo po to ya? Okay, Pirmanas nag Madayon to kay nangit nakakita lang sa investor. oh. Murag naapoy kan. May Pirmanas nagmuwa at murag karon sa nga mato katong last month September. Gusto mo pangalan niya, Raul Humuhoy. Hindi. Bisabis, Raul Bisabis. Kaya to si Nonoy Huyoy. Bana na ni Ma'am Janet. Bana. Bana gila. Bana na Janet. Kailangan ng Janet. Iyan ang Nonoy bana Janet. Sabis. Bisabis mo. Bukahas. Mo dito pagka kuan dito ka lubong ni sa mama ni Angga. Kuha naman tayo. Ano na? Lingon pa ni. Lingon pa na. Sunod ako sa mga tao. Pero makaon na ni. Oo. Oo, tanan. Paborito ba sa mga bata tayo ang pagbasa. Oo, ikaw na ni mo na. Gani siyang bisahura. Pwede pa pwede mo pagulang-gulangan pa pwede mo ni gamay. Pwede ra siya. Pwede, Pwede, oh. Kapon siya, bisag napupo na. Gulang-gulangan mo nimo. Kung sa yung pagpupo, ano na ito? Kana makaon na siya. Wala, nagkakaw siya. Pero mo bakwa sila ikuan ani labo na may kalabasan na labo. Labog ko. Atay balatong dito bala. Labasa. Ito sa ubak. Talong lay ko lang. Yan po to. Ay, nagana ilang kalabasan dito pero puro lingon. Asa? Ito, Ito. sa gabi. Kuya. Ninghod. Manginani ra po kadagko. Ana kay ang katong gulang wa naman wa. Kini mo yung marketable size. Amo Papuro yun Igo-igo ra. Iguira. Oh. ko kayo. Kaya na putong dagko kayo. Wala, may kita kautan na rin. No, lingon gani kay Sweet Linghod birthday kay- ni Ma'am Jeanette Uyuhoy. Oh, sweetheart mo Janet. Wala ka kahilang nga. Sige na mong nalimot ka. Napag-iko nga. Ano yung familiar? Familiar. Bisag kung saan na mo pili dito wa mo gulang mo pare-pare gyud ang edad nila. Ayan. Hmm. Yung bata sa Suba. Ito na ni. Ini ako perinik gila ini. Wala hindi nyo na may section ng diwa. Ah. Luso ka? Oh, berlusong bro. Ikaw nang binan. Nen? Nato ang vlog pa. Oh, vlog pa. Han, okay na? Sana si Sir Antonio. Ah. Pahulang ko yung sa dito sa visible level. Like this dito sa kan. Dire. Na, katong nay pangalan ba dito Silong? Katong nay pangalan to Silong? Oh. Talagsa. Talagsa na lang Janet mo post. Kuan, Looking for a Facebook. little bit of blood. Looking for a little bit of crud. Talagsa lang ba For a to? little bit of ice. Don't risk it Oh. all. You told me that twice, but I'm trying to get Oh. my grinding on. Trying to get my shining on. Gotta get this rollie on. But you're never gonna get your comment on. But I'll be in the Ari si Bayo, kadalag silhig. in the back.
Sipping the Henny on wax. Just got kicked out of a Murag dito maging taxi. Left kita my ng backpack in the visible back seat. Henny spill all of my khakis. Yeah, you saved me from the bad temptations. You don't wanna live a life that's wasted. The leaves are falling round you. Just be the one to be true. I trust that you understand. Itat ko dihat. Salamat nong. Thank you. Kwan, nantaw na niya Kwan. Ayun. Okay ah. Thank you. Nay, Yahang YouTube channel. Yang Off YouTube. Off the road. off the road. Kana. Off the road. The road. Ay, yan. Di, basura, dagan. Baligyag basura. Sige, Nay. Thank you. Dala naman greenhouse. Vamos a el mundo tiene